Isuga ni Butchok ba no? Diyaw mo nang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat ng way. Life jacket. Mas isong si Kulas, uy. Tiaw mo nang niambak ka ng aeroplanong walay parachute. Mau ba? Asa man po ka nakahibawa na? Dito, sa iyahang haya. Ayaw! Ga! Ngano maglikay naman ka na ako kada Domingo? Maglikay, Jud. Kay di off biya na sa itong mga silingan. Unya day off nila? Maglikay niya ka na ako. Maayo na maglikay, oy. Kay basin og makadungog niya sila. Makadungog sa unsa? Sa imong tingog, God. Kay nga naman yung akong tingog. Mura manggod kag si Charon. Unsay mo si Charon? Gibabuya na jud ka na ako. Ay, di ba di ka murag si Charon? Nasaba man kay kag akuha ng kaunon. Ayaw! Members of the faculty, members of the provincial board, members of the provincial jail, people of the Republic of the Philippines, and people of the Philippine Refining Company. Tomorrow is the Pista Barbario. I will invite you all to eat my house. I will kill 200 chickens, boys and girls. Usay boys and girls. Bye, good luck, eh? Ayaw!